Parandan. Hmm. Sige glinog no. Gani sige glinog ba ang saka ani. Sige glinog. Naglinog sa balay ba? Nya. Gipasigan ako og suga ba ni undang. Uy, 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 uy. Kita sa kaliwakan ba? Natulog sa pananak na. Anga, uy. Marami ito dyan, no? Uy, udah basta. Oh. Magnegosyo ko ba? Isang negosyowa. Kanang tindahan ko dako. Tindahan na dako. Magtindahan ko dako. Di tabangan ko nimo. Oh, unsa ray ng tindahan bra? Umao gyud na puno na kog maayo. Nya. Pananglitan mo tabang ka. Okay, unsa man matabang nimo sa kubay para makusog atong tindahan. Padali ra mahurot atong mga baligya. Palit na mo sa tindahan ni Dunex. Tanan pwede makautang. Para yung tinda mahurot rang. Te, Oh, magnegosyo ko ba? isang negosyowa. Kanang tindahan ko dako. Tindahan na dako. Magtindahan ko dako. Di tabangan ko nimo. Oh, unsa ray ng tindahan bra? Umao gyud na puno na kog maayo. Nya. Pananglitan mo tabang ka. Okay, unsa man matabang nimo sa kubay para makusog atong tindahan. Padali ra mahurot atong mga baligya. Palit na mo sa tindahan ni Dunex. Tanan pwede makautang. Para yung tinda mahurot rang. Walay pangit diri sa kalibutan. Hinawayon noon daghan. Sige, ang sulat eh. Isda. Ito man lagi ni. Itom. Mama, itom. Ay. Black muli ning isda. Dili. Itom. Ang ito man eh. Sinugba man na.